May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong gabi, mga igsuon. Ang ebanghelyo karong adlaw sumpay ra kaayo sa ebanghelyo kagahapon Domingo, kabahin sa karnero ug sa ilang magbalantay nga maayo. Diri sa ebanghelyo giingon nga ang karnero dili na maminaw sa tingog sa wala nila mailhi o stranger. Didto na sila musunod sa tingog nga familiar na sila kaayo. Tungod kay kuyog nila adlaw gabi na sinati nila ang usag-usa. Mga igsuon, before ko napare, niagi mangyud ko og seminaryo. 10 years. Abi ninyo, dako kaayo ang advantage basta kada adlaw ang misa. Tungod kay kada adlaw nimo nga madungog ang pulong sa Ginoo, dayon kalima pagyud ni magampo kada adlaw. So mafamiliar gyud nimo, masigi gyud nimo kadunggan ang pulong sa Dios. Abi ninyo, nganong nakaingon ko nga advantage kay naay mga lisod nga sitwasyon kanang mabutang ka sa dilema nga inig confront nimo, inig atubang nimo ang musulod dayon sa imong hunahuna o kasing-kasing ang unsay mensahe sa pulong sa Dios. Mauna nga bisan lisod ang maong sitwasyon nga imong giatubang, makaya tungod kay ang muhatag sa solusyon ang mensahe man sa pulong sa Dios nga familiar na kaayo ka. Mo nang didto ka mopili, maoy imong i-apply to solve the difficult situation. Now ngano ako ning gisulti tungod kay dili aron manulod mog seminaryo, kundili ang punto lang ba nga basta di ay sige ta, regular ta nga makadungog o maminaw o mubasa sa pulong sa Dios bisan pag-unsa ka lisod sa sitwasyon nga imong giatubang. Dili na ka maglisod og pili unsa nga option imong gamiton to approach the problem. Tungod kay ang dali nga masulod nimo tungod kay familiar na ka ang pulong sa Dios, mo imutabang nimo sa decision making. Like for example, karong adlaw bag-o lang ta namutar, no? Yes, ang mga kandidato, tanan walay exempted, mga maayong tao. Pero naagyoy mga bikil, kay dili man sila perpekto. So, niana nga sitwasyon, lisod na, no? To choose kinsa gyud nga kandidato. Abi ninyo, like for example, sa ako tungod kay kanunay na nakong nadungog ang pulong sa Dios, dali ra ang approach sa lisod nga sitwasyon. Tungod kay sama sa akong giingon ganiha, ang pulong sa Dios, ang Ginoo mismo mao na may muhatag nimo sa solusyon ni anang maong sitwasyon. So, for example, kinsa man gyud akong pilion? So kabalo mo unsay nisulod dayon sa ako ang hunahuna, sa ako ang pamalandong, ang ebanghelyo gahapon, ang ebanghelyo karon about kinsa o unsa nga klase nga pagka-leader ang akong pilion. So niabot dayon sa ako ang pamalandong, ang akong basihan para dili magbuot-buot, dili subjective, dili partisan, whatever, ang unsay kinabuhi ug batasan sa Good Shepherd, no? Kanang ordinaryo nga magbalantay, unsa may batasan niya nga maoy gibasihan ni Kristo nganong niingon magyud siya, I am the Good Shepherd. So mao po'y akong basihan.
unsa ang kinabuhi ug batasan ang approach sa usa ka shepherd nga ordinaryong tao ngadto sa iyang mga karnero. So mao to ganiha, wala na ko maglisod sa pagpili tungod kay ang pulong sa Dios nga nailhan na kay nako, familiar na kay nako, mao na may nihatag nako sa solusyon sa dilema nga ako nasinati sa pagpili. See? So in the same way, bisag dili ting eleksyon, kanang ordinaryo nato nga pagkinabuhi. Dako gyud ang advantage basta familiar na ta sa tingog sa Dios. Kay abi ninyo mga igsuon, dili biya ta magkumpiyansa. Kay ang yawa manintal na, dili biya siya magpakita og ngipon, bangkil, hait, sungay, hadlok nga nawong, nagkadugo, nga hitsura. No. Ang iya pong i-present nimo para madala gyud ka, mura pod og pang Ginoo, lami pod. Munang naay dilema. Ayaw kumpiyansa. Pero kung familiar ka sa pulong sa Dios, makabalo gyud ka asa gikan ba ni sa Dios, gikan sa yawa, dali ra ma-identify. Bisan pag ang yawa mo present og lami, nindot nga opsyon, mura pog pang Ginoo. Let me give one. Kanang nabutang ka sa sitwasyon nga naa kay kaaway. Unsaon man nimo pag-deal ni ana? Basta familiar ka sa pulong sa Dios, mupasaylo. Pero dili sa yon, hinay-hinay. Pero naning kamot sa pagpasaylo, maunay muhatag nimo kay maoy tingog nga familiar ka. Although lami kang i-offer sa yawa, magdumot, lami man nga offer, safe man ka diha. Na magpabilin ka sa garbo, ka mapahitason, arrogance, pride, boastfulness, lami man nga offer sa yawa, pero mas mo dominate gyud ang pulong sa Dios because you are very familiar with it. Although lisod siya, pero dito gyud ka mohimo. Maunay advantage mga igsuon basta familiar ta sa pulong sa Dios. So akong hangyo before we end this video, akong hangyo, please do your best. Let us do our best. Kutob sa atong mahimo nga makasimba ta regularly. Dili ta magtinapulan. Naaman mo'y Bible diha, palihog basa. Or i-download ni nga app, mga igsuon, Catholic Bible. Kung naka-download na kaani nga app, i-open ang app kada adlaw, dayon inig-open nimo, kana mo'y mugawas, ug i-click na kada adlaw kanang box nga naay arrow nga akong gibutang. Mabasa na nimo ang pulong sa Dios kada adlaw. Nindot no? Sige gani. Just nga makabasa lang gyud ta, makadungog lang gyud ta sa pulong sa Dios, diri ta dapat familiar. Dili sa yawa. Para pag-abot sa mga sitwasyon nga lisod kaayo, di na ta maglisod pagpili. Ang mo dominate, ang muhunghong din sa tong dalunggan, ang gikan mismo sa Dios. Okay? Kaya na. God bless.